Hollywood style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami style. Ipayon ko ikaw. Ihatol ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagpawa ko. Lipay ako. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nasulat naman sa lapihan sa panahon, na bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Armen Drama. What's the style? Ako si Johnny. Ginaingon, kung ito ko sa Ginoo, nga kita'y magkadayon, kita gi magkadayon. Bisag kinsa pang mapugong. Mao kini natabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong may kalimtan. Usa nilitit. Chocolate. Alang kag kinsa man nilitit. Para imo, Johnny. Nag-Johnny ka lang ako. Huwag ka magkuya. Nganong magkuya man kunin mo? Magkuwam ko ni mong edad. 40 anyos ako, sandang ikaw. 16 pa. Angay nga, magkuya ka na ako, litlit. May GF na ka? Jeff, kanang girlfriend? Oh, may girlfriend na ka, Johnny? Nadaghan. Unsa? Daghan na ka girlfriend? Oo! Daghan ko mga amigang babae. O usa ka na ana, litlit, nga akong amiga. Dili ko gusto nga amiga lang kunin mo, Johnny. Unsa? Gusto na ko nga imo kong girlfriend. As in imong uyab pa. Unsa? Let. Ha, nung daghang chocolate nga imong gidagan niya, ha? Akong gihataglo. Oy, isa imong gitagan ang mga amiga nimo. Dili looy. Akong uyab. Usa, may uyop, kabata pa nimo, Let. Kuyawan, galuno. Kung ano di bang kukuyawan, ha? Nga 16 ka pa, may uyab ka na? Dili pa mi uyab looy. Wa pa man siya masugot na ko. Oh, siya buot mong ipasabot, ha, Let? Ikay nang uyab sa lalaki. Unsa? Mani gusto ni Litlit, Johnny? O lagi Jessica, nakalitan ka na ko. Basig nagkumitsa ang bata ni mo, eh. Ay po tagiglaing kahulukan, John. At first, warto na ako. Pero nakita ko siya mga mata nga seryoso kay litlit. Ay siya pala umi, Johnny. Kay luoy kaayo. Bata pa si Litlit. Huwag ka na iyang kaibog ni mo. Papi love lang na. Mao. Magit. Tana? Asmintaw. Oh, manuri good. Mag-date ah. Ikaw, Johnny, ha? Usikan, nagyan ni mong kwarta, uy. May magdili ta mag-date ba? Dinhilang kus amo, good. Aw, ta. Mga unta. Ako'y magluto. Kasi gusto ni mo, sorti lang kay akong lutoon. Nalimot na ka? Huh? Saan sa man? Sa atong anniversary? Ha? Ay! Hala! Anniversary man din nato ron. Uy, ala, sorry kay June. Happy anniversary. Nuri, ayaw din eh. Ayaw din eh. Nag-kiss sila si Jody o si Jessica. Let. Uy.
Kinsa man ka? Anong hilak mong kagmaayo diha? Kasi nag-away ni mo ha? Sulti. Wa may nag-away na ko pa. Nya, anong nihilak man ka diha? Kuyawan lang ko ni mo da. Nagselos ko pa. Unsa? Ni kinsa man? Nila ni Johnny ug Jessica. Nganong magselos ka man? Nga uya ba na silang duha? Love man ako si Johnny, papi. Uy, litlit. Tinuod lagi pa. Love na ko si Johnny. Litlit. 16 anyos ka pa lang. Samtang si Johnny, parehas na nakog edad. Uy, pangitag lalaki nga imong higugmaon. Kanang parehas timong edad. Dili pa. Si Johnny ang akong love. Si Johnny pa. Litlit. Maayong gabi eh. Oy, may gabi ninyo, Johnny, Jessica. Nganong niya mo, ha? Ali ba lingkod mo doha? Lingkod. Salamat doy. Jessica, lingkod. Huwag man itingo-tingo si Jessica. Igo umang ni Smile, ha? Pero mo lingkod. Bahala di tingog basta mo lingkod lang. Oo. Salamat. Tingog ka. Tingog na. Kining na ni Miss Jessica kay gusto na mo nga ikaw mahimo na mong ninong sa mong kasal. Oh, magpakasal. Dahil mong duha, Johnny. Mao na, Noy. Magpagkasal mi aron mahimutang na mi ba? Lapas ka bis kalendaryo eh. Nala. Sige, magpakasal mo. Sige, maayo. Salamat kay nimo, Noy. Kasi, Noy, magpapa na mo na ako. Kaya inyo, magkakapaludhon. Apa? Hay man si Litlit. Huwag mo ko kabantay. Nakatingali siyang kwarto. May tuyo ko niya. Wala naman din na muskwila. Nga no, God? Muna akong susihon. Magkikisulti ko ni Litlit pa. Sige. Ato sa kwarto. Ay lang kasabi. Kay luuran biya ng anak mo. Dili ko masugot ka magbinyo na si Johnny. Dili. Gano'n si Jessica may ang binyuan pa. Litlit. Uyab silang duha. Murag, mabdos na si Jessica. Mabdos? Mao ka na, Litlit. Ay, Lit. Balik og eskwela. Na-discourage na ko pa, uy. Naunsa mang kalitlit, oy. Dili mo ang ayan ni Johnny. Dako og gintang inyong pangidaron. Bisan na. Love man ako si Johnny, papi. Pero dili ka niya love. Si Jessica ang iyang love. I hate Jessica. Litlit, ayaw kong pasok ha. Balik og eskwela. Nausa mas litlit. Wala ko na mo eskwela. Nga naman. Na-discourage ko no siya. Sunsa man. Nako. Uy, Lahi na ba siya nga magminyo na ta. uy. Perting hilag ka ko no. Wala mo siyang klase. Ay, kaluoy biyang lit-lit. Uy. Yung sa man, matuta sila. Atong amaaman. Sige. Sige na. Okay nang tanan ha. Litlit ha. Mubalik tag eskwela ha. Oh, Johnny. Kung dili pa ikaw ang nihangyo na ko nga muundang nagyugog eskwela. Oh, sorry kaayo, Johnny ha. Napil na hinuon mo kahasol. Okay, Ralat. Uy, nakasabot mi nimo. Moabot na ang time nga makakita kag lalaki nga love ka. O love pud nimo siya. Okay. Dawato na lang nako nga dili may magkadayon si Johnny. Kana. Mao na ibuotan nga amiga. Mahimong mugakos ko nimo, Johnny. Uy! Mayo ka. Diri. Mahimo kayo. Last na lang din ako. Litlit. Yes.
asawa ni kita ka, Jessica. Oh, Jessica. Jessica. I love you, Jessica. I love you too. Jessica. Jessica. Good morning. Good morning. Breakfast in bed. Thank you. Itapoy dyan ko Imo magkukong gihagog maayo ka piig. Natural ka simple to. Hmm? Hagoon di ka kay asawa di ko di ka. Amahan na ta. Wow. Ikay nagluto? Oo. Basta love na ko. Gusto kong malipay ni. Thank you. Wadyo ko masayop na mamahimo ka na kumbana. I love you. I love you, Jessica. I love you. Oh, may mo cellphone. Tubag isa. Hello? Johnny, Kinsa ni? papanlit-lit. Oo. Nganong naginap mo ka? Ari ka mo ni Jessica sabay. Pagdali mo. Oh my God. Anong nabuhat man niya? Nagsilo siya ninyong duha. Diyos ko. Pero, may naman namang istorya nga, mobalik siya sa eskwela. Ug matod pagod niya nga, nakasabot siya nako. Namo. Johnny, oh my God. Diyang miga ko silit-lit ni mo. Di ba misulti siya nga, last na lang to niya? Oo. Anong nagihikog man siya? Naay gamayng suicide note. Basahan ninyo. Love good ti ka, Juni. Og sorry kayo, Jessica. Gisakitan ko nganong kamo ang nagkadayon. Dili. Dili.